nga amiga nga si Sandra. Karoon Apil akong ko. kuyog si Jane. Say hi, Jane. Hello! Ayaw dito lang na. Nami steps goal. 10,000 per day. Yes. Onya ko, kay half day pa lang. Kung saan nag-urasa rin, Jane? Around, it's 2:34. 2:34. Nabot na akong goal na 10,000 steps. So, ang goal- Kasi ginakuglaag diri. Naapa ko sa 6,000 karon. Update. Update karon sa pagkakaroon na ata sa Oslo Visitor Center. Para asig yung buta. Ang ganing building naman, nun sa ning lugar Limtanon kay taron sa panahon na pero murag mo ni gitawag to Oslo Central Station. Oslo Central Station. Ang kaning building unsay pangan? Mo ni siya gitawag nga Costa Bane. Ostaban. Unya, mo ni Ostaban na manihi diri. Hindi ko pabawas sa Jupita, basta katatong gipangihan ng bayad na 20 kroner. Uy, nasa ito sa sunod. Yeah, So, bongga ko sila. Hindi mong issues magod ni kay Usabanen. Tag-awang ilhamdas. Ayawasan. Pati di ko Yung parang nakasabaan sa Central Station. Kinalamutan ang yugot kay ma. Si Chika. Chikahan. Kasi tanawita. Tahan nga, dili ka madasmag. Madusmag na ka. Pakita daw ng puntahan na dito. Naras kayo, ang ras kayo. Oy, naasa sila Shangri-La. Shangri-La sa... Pero, naasa Oslo. Wala sa Cebu. Wala ba sa Cebu? Dili, hata pero Shangri-La. Pasok pa ito. Pero Shangri-La. Ila-ila sila sa imuhang friend. Ila-ila the Reggae. Maurice Tiger. Tiger, no, Masali Panduro, happy buti. Oy, ako ang favorite. Asa itong day mong favorite? Ay, Panduro. Tara, Panduro. Nasa diri yung favorite. Tupad sa planet. Ang ate ang Panduro, nandirado na sa mukha. Kaya napugin, may palit. Kaya ate ako rin mapalit. Morning favorite store sa mga taong mahilig o happies. Yeah. Ano yung makita diri? Sige, pag-model ka sa imong Panduro. Ano akong favorite store? Panduro. Asa sa karon na kuan? Asa Ay. sa na street? Nagkakalakaw? Adung tas palasyo ni Lola. Sa inyong palasyo? Palasyo ni Lola. Kakinsang lolay mo? Lola sabi, kisa na itong droning kami. Sunya, oy, sunya. Lo, isuyo ko. Ay, lasing droning. Nanaunsa. Stats burger ko. Ikaw kayo sa kadiri. Kaysa Basta akong naila-ila si Kuan Romangko, si Kinsa? Grams, Elizabeth, namday diri po Dili mo na Sonia. diri. Di man na diri Tilis Grams, Elizabeth. Elizabeth. Sa Chidong ka sa UK. Ato, labot nag-UK. Kung saan yung pangalan ng street at ang ginakwan-lakwan. Stop ticket. Liquor, liuhan ni. Ay, awar na. No, solay. Nata karon nagkakaula. Dili kay klaro sa youth day to. Nata karon sa Carliohan Gata. Ang kanin siyang Carliohan Gata kay Go Gata. O man, tambay-tambay lang. Mauro na mo ba? Okay. Nakayo na to, natay ipangita nga para mag-shopping minsan Oo. pa. Siyempre mag-shopping. Kuyog shopping pa. Makuyog ako sa iya ha, friend. Diliton. Mora ni mag-shopping ating bitay. Pa nabot ang sweldo. Tingbitay. Ating bitay zero. Pero manggawas kung kita og sale. Mao. Ala yun. Abanti Bisaya. Você gosta de séries onde vai Sige, kuyog mo sa mga sa kong baklay-baklay. Olá! Hola. Tchau! Ay. Sabi nila, kilipit ka Pilipinas. Oo, Oh, chico. sabi nila kay Jay. Ito silang mga kanya siya vlogger pero mo na siya noon nga vlogger pero siguro ni nang nasaan wala. Di. Bitaw, nindot mo lakaw-lakaw diri Sa sa... lakaw nindot na ilaglaan ta diri ha. Oo. Nice kayo. Ang dili lang nice tingbitay lang yun. Anong gyapon? Pwede na naman sa mga rubber shoes and make the wait. Ni panglako pero imuha pang mountain. Secret ay. Mamodel sa ka dito. Tay gato mga May Victoria. Indoan, eh.
Wala na ni chance. Nay, Victoria's Secret na ako nakita si Jane. Ayaw. Surrender, retire na ko. Nataon sa ka pa retire, Jane. Retire na ko kay Tagahan ko kayo. Nilipas, ikaw ba? Ako ay kapiling-piling ko kay. Tapos kayo kay, sige mong kag-video, may ikaw man ta. Naunta. Luoy niya kayong mga Madanaw. viewers nimo ba nga dugaya nila mang latoy, maraming kuan, gatama. Kaya pala nag-time. Kasi katulo na sila nga, kuan ta. Live. Dili, uy, katulo na sila mga batanon pataba, sweet 16. Okay, ang ato ang height, yung atong height. Mga tikasan ra ba ming dako? Pati sila kay Bao na 14 tingbangan na sa... Ayaw, wala sila kabaw nga nila, pas na ta. Pero di nang tama puhibaw. Wala, Michael Kors. Sirado na ng Michael Kors ito. Uyo. Pasibon, juday ka, Jane. Delikado. Ano na? May gani ron, titingbit tayo ron. Dili lang, hanggang Ano, tingin Jane? na ta. Ano, Jane? Ato na ipasirado kay Aaron. Dili niya, makasave niya si Jane. Kaya tingbit tayo maron. Tingbit tayo si Ro. So, mo-closer na kung tinggitay. Oh, Nagdating bitay. acting sweldo, dapat ablitanan 24 hours. Kaya awa, ay kahuman ana, nga. Ubri pa sila ka. Kaya wa, gihurot ang palit. Di ka usaray mong gipaningtan sa kapbuhan. Ay, kapain ni. Uy, hapit na sa certain niya. Fairness. Tingnan na oh. Paso sa Manila Conference. Kira, pinamulay. Diba makalingaw diri ang lakaw-lakaw. Oh. Paghali ka ng sugatan. Nagkalain-la. Nagkalain-laing unsa. Kulagway. Nay, kuan diri. Print out. Nay, Imo nag-linya. yung gilive. Wala na akong live. Di mo na ikuan sa YouTube. Oo. Ay, atira. Hindi mo na makita din kasi kasutikan din kasi kasutikan. Pero ang palasyo ni Lula. Lula na wailwi. Kailan na ba agad Lola? Hindi mo na ito nabuhan kaya ito naman yun. Diri sa buwan. Pwede sa mga ito. Oo. Ang sandita ni Baby. Patunga ang yun. Tunga jud me. Atong banawon ta mo kung unsay dagway dito sa front. Kaning Karsadaha kay diretso ni padog ilang Jane. Oh, kani siya ay. Sa ilang palasyo. Nasa? Asa man to? Dara. Tanaw, wala nakita. Daray kani. Ayun palasyo. Dara. Morning balay ni Diretso. Lola. Diretso. Oh, diretso na ni mo. Pero dili man ta mo diretso, liko man ta. Pero di mo pasudlon dito. Kay daghang gwardya. Gwardyado sibil. Pimulaan ta dito niya. Oh. Liko sa mi, maari sa mi dire. Muli ko sa mi kay may mga importante kayo nga kanang importante sa kinabuhi. Liko mi kina siya shoppingon dito. Asa, di ba yung maning building, Jane? Ah. Tando pa oh. Correct. Sa maning lolo? Sige lang makakos kiragan ako lolo. Dara mo ni siyang building sa kanang mga ano mo si kamot? Nakalimtan. Mo ni siya building sa di ba ni Prime Minister yung nagkuhan niya? Mao na siya government building. Oh, government. Kana mga Kung sa senador. tuwa pa Kapitolyo. May sa presidente. So presidente oy dili oy. Ministry din na. Oo. Oh, kay ministry din na eh. Abi na Kapitolyo ras ta sa minya. Pati kung juga exam. Ikon to tag exam ani. North schools na to. Daot. Nakachil. Daghang sayop. Ulos ration panas maestra. Daghang grade. Daghang kuwa. Idug sa imuhang kuwa. Papil ni mo answer kuwa. Daghang correction maestra. Ulos kuwa. Pinanawsin mo mapaasa na talaga. Bitaw ay atong mapa be. Anis, gugula oy. Palaban sa kay sa kabawasan na ito yung mga tindahan na siya. Sige. National Theater, asa ang National Theater? Ay, straight na po, National Theater. At ba mas National Theater? Sige, straight na ito. Ayaw niya. Aligay green. Dagan kay ano, nanyay sitong. Kasi piso, madakpat ha. Kini. Nindot na malingaw mga tao. Ano, katabi
Bana na niya, puyo mo sana, di mo puyo eh. Ang bagat ko tape man. Ikaw din ako yung demong vlogger. Ay, dili sa di gano. Mawa ko. Di ko na na. Paano ko? Shy type. Oh. Shy type ang magaginam. Pagkita lang mag-istunga. Ay, magpatunga. Tawag yung atong buwan. Gawa ka muski. Hindi lang ko isulti rin kay may bawa niya itong mga secret atong mga weaknesses in life. Tinuod na. Ang atong mga Secret lang sa... atong secret sa namang istorya kay. Ay, simple diri. Wala pa kayo mga flowers ba? Nice kayo diri ba Basta sa... naman bro, skiing mo na. Oo. Mo lagi. Ini ka kuan. Di lang ko musulti kay ngano. Wa man ko'y kabuga. Dili ang ini ka May nice kay diri ka flowers. Asan man ta? Ano ta? Kana National Theater na ba yan na? Inya ganina dito kay Asan man ta? Kuya yung sa alabang. Uy, sa kanarbay sito. Kasi dak mo niya kasi dito. Oh, I'm sorry, pero yun na gani. Alise, ano ko vlog. Huwag na naman, pag-ianan. Tanaw ulit mo pa palaban niya. Ito. Uy, alin na. Uy, alina. Paglabas na lang, friends. Ako na ta, besh. Wala na mga, asan ka, besh? Tanaw din ha. Sa straight diri or diri ta. Ang kuandrop tangi eh. Asan na to? Dara tayo. Besh. Dara na, oh. Asan ka ba? Dara na. Straight na. Hindi na naman sa diri na. Ano na? Yeah, straight. Dara na. Straight pa may straight. Ayuhan na mo Ay, mga. mga gagal. I-google din na niya yung shoppingan, friends. Bukol din na ay paras mga anak. Sao na lang. Nataan eh. Ano itong patitan eh. Uy, hindi ko niyan. Sa pikas sa Santa na Karsada, Agi. Sa para. Ay, For change. Ito. ano to? Yung kay maura ba yan yung mga gaganda na. Orang mga dagboy sa naglalakad. At least makita nila na lasing sa view. Yes. Pero may lang lagi stop, inig mo ko ang tating labang na to. Murang paano sa Rest. rest. Ito Rest sa ang mga akabringe sa tayo lapitan niya. Rules lang na. Naman kay oo. Mao naman eh. Dali Yeah. naman ka. Sunod. Kuya. Okay. Okay, national theater sa doon. Oo. Ako diya eh. Ang Engineers may National Theater. Doon mag-gusto ko rin. Oh, katog na. Oh. Una lang ka dyan, kinaka-winter. Klausan ka. Nabi kayo, magkurog. Oo. Open mong go dito kay kuan mong good ka ng open sa fjord. Oh, pili to. Narang National Theater. Yes. Hapit na yun. Dila sa Ning Jane. Oh, naghanan ako. Oh, oh. Tatlo, asay mo, asal ganito pala sa imuhang kuan. Auntie. Gusto nga day. Sa iya ng auntie bay. Ani, ni building. Oh, theater cafe. Murag naman ta, dawin mo naman eh. Asa? Di pa eh, dara oh. Naman ta dire. Dili day. Nailampas sa to eh. Mo ba ni? Dit anak man na. Oo. Asa naman ka? Okay, sige ka. Bye. Oh yeah. McDonald's dahil? Sana dire? Next one to no. Sama ka. Ayo, Dan. McDonald's. Nara, accessories. Ano man? Nakita Okay, na word ko. di gilakos. Basta masula. Nakita na ni Jane ang iyahang kuan favorite store. Gipakita. Gamitan niya og Google. Kuan niyang store na ipang